Kini ang Atraka Balita 943. Midonar na usab og laing Jetmatic Pump si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma sa miagi nga semana sa bulan sa Agosto dito sa may sitio Nangka, Barangay Lucas, sakop ning Dakbayan. Si Sansara Torres ang midawat sa Jetmatic Pump nga gidonar ni Konsyal Tikboy Salma kini maoy proyekto kaniadto hangtod karon o kini gikan sa iyahang personal nga salapi. Sumala pa ni Sara nga dili noon tanto kayo problema og tubig sa sitio apan adunay kalit nga pagpaggang sa suga nga dagitap mawala umuhinay gyud ang tubig sa maong dako kay kini pasalamat kaya bisan daghan na og Jetmatic Pump ang gidonar ni Konsyala Salma sa Barangay Luka gihatagan gyapon sila tungod sa ubay-ubay nga mga residente sa sityo Nangka ang makabenepisyo niini. Ania ang pamahayag. Sansara Torres. Ma'am, kining taga-asa to sa sityo Nangka, Luka. Amo ang lugar, dili man jud dinoon kanang problema jud kaayo. Ang amo ra kanang kuan timpo nga burn out, hinay jud ang kuan tubig. So sa among gi kuan si konsyal dagkan naman jud natabangan didto pero sa amo pod nga part kailangan pod mi nga maka Jetmatic pod para pag kuan kanang burnout narami kuan kailangan jud siya dako jud siya og tabang ang Jetmatic sa pagkakaron. Konsyal Tikboy Salma, salamat sa imong Jetmatic nga gihatag kanamo. Dako kayo nigtabang sa amuang pang adlaw-adlaw, panglaba. Daghan kayo nagmatabang. Daghang salamat. Kini ang Atraka Balita 943. Local. Bisan wala sa katungdanan isip barangay official si Joy Miraflor apan iya gyapon nga giitabangan ang mga residente sa Barangay Luka sa pamahita og magidagmay solusyon sa ilang problema sa Barangay Luka. Si Joy Miraflor asawa sa barangay official. Si Edwin siya mo'y moabaga sa mga katauhan sa Barangay Luka tungod kay ang iyang bana aduna may regular nga trabaho sa ubang dakbayan. Tungod pa ni Joy nga tungod kay padayon ang serbisyo ni Konsyal Tikboy Salma sa katag og serbisyo ilabi na sa panubig dako kay kisag pasalamat. Sa ilang kay sobra na pulo ka Jetmatic Pump ang gidonar sa Barangay Luka apan padayon na niya paghatag sa maong proyekto nga gikan sa iyang kaugalingon nga panudlanan. Aniya ang pamahayag. Ako jud kay ikatabang ning sama aning Jetmatic Pump kay kanalaging sa tempong brownout mo jud ay problema unya usapod ang tangki dito sa Barangay Luka murag dili kaayo makuan jud ang tubig dako kay alayuhon manang karon kadaghan kay nangayog mga ingon ani nya ako ikapila na nako ning balik-balik diri kay ako poy kuan sa akong bana kay akong bana duty man ako mo ni kuan niya kay isip barangay official akong bana ba itabang rapod ko og kuan daghan kay dako kay migpasalamat ni Konsyal Tikboy kay sa among pagduol niya wala gyud mi balibari. Okay, so sa mga sityo dito, purok sa inyong Barangay Luka, mga pila na siguro pagbana-bana, mga pila na kubog donar ni Konsyal Tikboy nga mga Jetmatic Pump. Dili kay napulo ra, ubay-ubay na jud. Ubay-ubay na nga mga Jetmatic Pump ang nahatag ni Konsyal Tikboy didto. Kini ang Atraka Balita 943. Local. Si Joy Miraflor dito sa may Barangay Luka. Tungod sa tinud-anay nga pagserbisyo ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma o ang mga nagkaproblema o ilabi na kining problema sa panubig sa kabarangayan. Serbisyo sa katawan ng unang tagdo ni Konsyal Tikboy Salma ilabi na sa mga gitawag og basic needs sa tao ang panubig mausa sa mga prioridad nga niya nga dili mantanan maserbisyuhan sa tubig sa water district. Matod pa ni Konsyala Salma ubay-ubay na siya ga Jetmatic Pump nga gidonar sa kabarangayan sa biagi nga bulan Agosto ning tuiga. Dugang pa ni Konsyal Salma nga sa kauhaw sa serbisyo sa katawhan
ang iyang personal nga programa mo ang pagserbisyo sa tubig, mawala ang kaga sa problema sa katawhan. Saysay pa kung tubig ang hisgutan, kang Konsyal Salma mudagan mao nga dili gyud niya mabalibaran o kini iyang pangitan og kamayng pamaagi aron maserbisyohan ang katawhan. Ani ang iyang pamahayag. May butag sa Ronly, di ko dagkan na dyan kong natag dito. Pero kaning uban po nga nagproblema pog tubig niya makadungog sila ng hatag ko, ari po sila nako. Pero muna iya ako, wala magserbisyo dyan niya tuwa, o kutob sa kong mahimog na ako ikatag, mangatag dyan ta kay aron masulbad po ng ilang problema, o magkatabang po ta sa mga tao diya, nga problema ang tubig. Kani mura dyan si naanda na dyan nila naanda na dyan nila nga nakadungog sila nga ako manghatag o gitmatic pump munang muduol dyan sila na ako nga kumupon nga kita nga gaserbisyo dyan atong katawan maningkamot po ta nga magkatabang ta silang problema. Kini ang Atraka Balita 943 Local. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.